Mayong udto gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Makapagal. Hugot ang seguridad sa pagbalhin sa Fort Santo Domingo sa Laguna gikan Makati City Jail sa giingong utok sa multi-billion peso pork barrel scam Janet Lim Napoles. Gipahigayon sa Davao City ang usa ka peace rally nga gitambungan sa mga sakop sa Moro National Liberation Front. Nanawagan ang mga anti-mining groups sa Eastern Visayas pag-imbestiga sa usa ka mining company tungod sa giingong human rights violation. O gikundina ni Senador Grace Poe ang pagpatay kang Iligan journalist Fernando Solihon sa Iligan. Gitangtang na sa France ang Pilipinas sa listahan sa mga nasod nga dili motabang og imbestiga sa giingong tikas sa hinabang gikan sa laing nasod. Matod sa Department of Foreign Affairs, migawas ang anunsyo ni adtong Sabado human mipagawas ang France og updated nga listahan sa mga non-cooperative countries and territories sa ilang official gazette. Lakip sa listahan ang Bermuda, British Virgin Islands ug Jersey nga gilangkuban sab sa laing 7 ka lugar. Sa among pagbalik, may awhag si Pope Francis sa publiko pagsalmot sa Worldwide Day of Prayer alang sa Syria karong September 7. Ang detalye sa pagbalik sa Solar News Cebuano. Napatay ang duha ka sundalo samtang tulo ang naangol sa dihang gi-ambush sa mga miyembro sa New People's Army ang grupo sa militar sa Kalinga niadtong Biyernes. Si 5th Infantry Division spokesperson 1st Lieutenant Rowena Abayon miila sa nangamatay nga sundalo nga sila si Corporal Dominador Concordia ug Private First Class Ray Raagas, samtang ang mga samaran mao sila si 2nd Lieutenant Cesar Carcido ug Private First Class Marnel Langa ug Kennedy Salyaya. Nahitabo ang ambush sa Tabuk City, Kalinga, pasado alauna sa hapon ni adtong Biyernes. Sa Sagada Mountain Province, nailog sa mga sakop sa Police Regional Office Cordillera ug Philippine Army ang usa ka NPA camp sa Sitio Data sa Barangay Agid ni adtong Biyernes. Si Cordillera Police Director Chief Superintendent Benjamin Magalong miingon nga ang kampo gigamit sa mga komunistang rebelde isip staging area sa mga nangagi nga pagpangatake. Matod ni Magalong, ang NPA camp gipanag-iya sa Kilusang Larangan Guerrilla Marco Command nga nag-operate sa Mountain Province. Gigamitan sa military ug kapulisan og duha ka MG-520 attack helicopters una pa hingpit nga nailog ang kampo sa mga rebelde. Duha ka pulis ang nasamdan sa panagsangka. Ang Cordillera People's Alliance mipasangil nga ang lugar diin gibombahan sa mga otoridad haduol sa hunting grounds, water sources, rice fields ug mga komunidad. Apan gihimaka kini ni General Magalong. Kaya kailangan naming lagyan ng mag-deliver ng airstrike para rin ma-trigger yung mga IEDs na nilagay nila. In fact, may nakuha pa kami, na-recover pa kami mga IEDs na live. Giawhag ni Pope Francis ang katawhan sa pagsalmot sa Worldwide Day of Prayer alang sa Syria karong Sabado. Kini ug ubang balita gawa sa nasod uban ni Sara Velasco. Giawhag ni Pope Francis ang publiko sa paghatag og pag-ampo sa padayong kagubot sa Syria. Gani panguluhan niya ang Worldwide Day of Prayer alang sa Syria karong September 7. Gikondena sa Santo Papa ang giingong paggamit og chemical weapons sa gobyerno sa Syria sa pag-atake sa Damascus. Matod ni Pope Francis, dili makabot ang tiunay nga kalinaw kung magpadayon ang mga kagubot sa lugar. Giawhag sab ni Pope Francis ang international community alang sa pangunay ug awhag sa United States ug France nga dili molusad og military strike batok sa Damascus. Gigawas na sa ospital si kanhi South African President Nelson Mandela ug ipadayon ang iyang pag-recover sa iyang panimalay sa Johannesburg. Apan matod sa spokesperson ni Mandela, nagpabiling anaa sa kritikal ug unstable ang kondisyon sa anti-apartheid leader. Padayong makadawat og intensive care treatment si Mandela sa iyang panimalay. Gitambalan si Mandela kinsa 95 anyos sa Pretoria Hospital hapit 3 ka bulan human siya gidala tungod sa balik-balik nga impeksyon sa baga. Mihangyo ang kampo ni Mandela nga hatagan siya og privacy sa iyang padayong recovery.
ug light news kita. Sa mga naghunahuna kung unsay mamahimong himuon sa mga ginamit nga papel, panghinlo ug ubang recycled materials, adunay idea ang usa ka Bolivian fashion designer. Ang iyang koleksyon sa mga makalingaw nga mga sinina gamit ang mga recycled materials. Gilang Bolivian fashion designer nga si Marion Macedo sa pagmugna og eco-friendly fashion sukad ni adtong 2006. Gilusad ni Macedo kining iyang ulahing collection pinaagi sa usa ka fashion show sa La Paz, Bolivia. Matod ni Macedo, migamit siya og natural nga tina aron mahimong hayag ang mga ginamit nga industrial wipe sa printing press. Ang ubang disenyo ni Macedo, gihimo gamit ang recycled nga paper mache, cardboard ug bisan ang mga ginabas kon sawdust. Bihimo sab si Macedo og accessories gamit ang printing plates ug craft papers. Tungod siyang lahi nga koleksyon, gi-feature na kini sa mga museum sa Latin America ug Europe. Sara Hilomen Velasco, Solar News. Atong sayro ng front pages sa mga pamantalaan sa Sugbo. Sa Sunstar Cebu, gisupak sa mga pamilya nga nagpuyo sa yuta nga gipanag-iya sa University of the Philippines Cebu ang plano nga pagpapahawa kanila aron katukuran og bag-ong high school building. Sa Sunstar Superbalita, gipusil og namatay ang duha ka mag-live-in nga partner sulod sa ilang balay sa Cogo, Naga City, Cebu, Sabado sa gabii. Sa Cebu Daily News, gihulagway sa usa ka coffee table book ang Mango Avenue isip usa sa labing mingaw nga dapit sa Sugbo, 40 na katuig ang milabay. Apan karon usa na sa labing samok nga lugar sa syudad. Ug sa The Freeman, nasayrang nakabase sa Luzon ang mga NGO nga nakadawat sa Priority Development Assistance Fund gikan sa tulo ka mga kongresista sa Sugbo. Miabot na sa syudad sa Naga habagatang Sugbo ang oil spill gikan sa nalunod nga barko MV St. Thomas Aquinas. Si Justin Vestil sa detalye ana sa Cebu City. Justin? Yes, Mencho. Apektado sa oil spill ang upat ka coastal barangay sa City of Naga sa habagatang Sugbo kung nahimutang 8 kilometros gikan sa Talisay City diin nalunod ang MV St. Thomas Aquinas. Ang mga apektadong barangay nalakip sa Tuyan, Inayag ng North ug East Poblasyon. Daling gimando ni Naga City Mayor Valdemar Chong ang paghimo og installation sa mga makeshift oil spill booms pagsanta sa pagkatap sa lana ngadto sa ubang pang coastal areas. Matud ni Ray Mantalaba sa Naga City Bantay Dagat Office, mga mulupyo sa coastal areas nakakita og ilhanan sa oil spill niadtong Sabado sa hapon. Diyang ilang gisusi nasuta nga ang bahin sa kadagatan 3 kilometros gikan sa baybayon apektado na sa oil spill. Midugang si Mantalaba nga miabot pagani ang oil spill sa usa sa mga marine sanctuary sa barangay Inayagan. Matud ni Mayor Chong, mitabang na ang mga pribadong kumpanya kung ang Korean Electric Power Company kon KEPCO ug ang Apocemex plant sa pagpamutang og oil spill booms. Hinuon giklaro sa mayo nga dili pa seryoso ang oil spill damage apan naliguro na lang sila daan pagsanta sa oil spill contamination. Mencho? Daghang salamat, Justin Vestil. Sa laing balita, nanawagan ng mga anti-mining group sa Eastern Visayas sa pagpaimbestiga sa usa ka mining company nga nag-operate sa isla sa Homonhon, Giwan, Eastern Samar tungod sa giingong human rights violation. Si Wilmark Amazona nanukad sa Tacloban City sa detalye. Maupay na kulop, Wilmark. Maupay nga kulop, Mancho, mipasang ilang mga anti-mining groups gikan sa historic island sa Homonhon sa lungsod sa Eastern Samar batok sa mga personnel sa Mount Sinai Exploration and Development Corporation tungod sa giingong human rights violation. Ang minahan na himutang sa Barangay Kanawayon, Homonhon Island. Matod sa mga anti-mining groups nga ni atong August 5, pipila sa mga residente sa Barangay Kanawayon king sa nagbarikada giingong giatake sa mga personnel sa kompanya gigamit ang payloader. Ang barricade gihimo sa mga mulupyo human sa expiration sa temporary restraining order nga nadili sa mga anti-mining group pagbabag sa operasyon sa Mount Sinai. Hinoon ang sayran nga July 27, misugod na sa ilang barikada ang mga mulupyo bisan pa man nga ni adto pa lang July 11 na issue sa korte ang TRO. Matod sa National Coordinator sa Anti-Mining Group ayon sa Tigolmina, JD Garganera, kinahanglan investigahan ang pang-abuso. Gitinguhasab sa grupo ang issuance sa cease and desist order batok sa Mount Sinai. Mihumusab sa ilang pakisusi ang Human Rights Group Task Force Detainee Philippines. Ingon man ang Municipal Council sa Giwan o ang sangguniang panlalawigan sa Eastern Samar, may himusab og investigasyon sa Pasanil. Gawas sa Mount Sinai, lahing duha ka mining companies nag-operate sa isla sa Monhon, ang Cambayas Mining o Inuer Mining. Nanchu? Daghang salamat, Wilmark Amazona.
Aniyan na ang front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa Sunstar Davao, gipatukaran sa theme song sa salida nga Ghostbusters ang pagpatuman sa lagda sa paggamit sa mga mamaligyaay sa 1/3 lang sa mga sidewalk sa Davao City. Sa Bandera Mindanao, mipasangil si kanhi North Cotabato Governor Manny Piñol nga dunay pinalitay sa boto atol sa piniliay sa mga opisyal sa Philippine Councilors League sa North Cotabato. Sa Business Daily, giduso sa mga exporter sa Mindanao ang pagpalambo sa mga export gateway o growth corridor sa Mindanao aron makasulod ang mga produkto sa Mindanao sa mga langyaw nga merkado. Sa Mindanao Daily Northern Mindanao, mibiya ang 5 ka konsehal nga ubos sa Liberal Party sa Cagayan de Oro City ngadto kang City Mayor Oscar Moreno. Sa Mindanao Daily Caraga, nanawagan ang pipila ka civil society group sa Butuan City aron panalitdan ang Mount Mayapay nga usa ka atraksyon sa syudad. Og sa Mindanao Daily Davao, mipadayag og suporta ang mga pribadong tunghaan sa Davao del Norte alang sa balaodnon ni Compostela Valley 1st District Representative Maria Carmen Zamora nga mohatag og dugang income tax exemption isip pangandam sa K-12 program. Akop sa Misamis Oriental Provincial Board ang byuda sa board member kinsa namatay atol sa pagpamumba sa Cagayan de Oro City. Si Cheng Ordonez sa detalye nanukad sa Cagayan de Oro City. Cheng? Milingkod na karong adlaw isip bagong sakop sa provincial board dinhi sa lalawigan sa Misamis Oriental si Susan Lagbas. Si Susan mao byuda ni sangguniang panlalawigan board member Roldan Lagbas kinsa usa sa 8 nga namatay sa pagpamomba sa Rosario Arcade sa Limkit Kay Center niadtong July 26. Si Governor Yevgeny Emano mipapanumpa ni Susan Lagbas kinsa maunay mopadayon sa termino sa iyang namatayang bana. Matod ni Governor Emano, nadugay ang pagpalingkod ni Lagbas sa katungdanan tungod sa proseso nga gisunod sa Nacionalista Party ang partido ni Lagbas. Matod ni Susan Lagbas, iyang padayunon ang mga pangando sa iyang bana. Menchu? Daghang salamat, Cheng Ordonez. Manabana sa panahon, uban ni Pat Fernandez. Pat? Hi, Menchu. Sigon sa pag-asa pa dayo ulanon ang tibuok nasod, samtang makaapekto gihapon ang hinay nga habagat sa extreme northern Luzon. Base sa rainfall loop, ulanon ang Central Luzon karong udto, samtang hinay ngadto sa kasarangang pag-ulan ang masinati sa Southern Mindanao karong adlaw hantod na sa gabi. Masinati gihapon ang mapanganuron nga kalangitan, inubanan sa hinay ngadto sa kusog nga pag-ulan ug thunderstorms sa Cagayan Valley, lakip na sa Cordillera ug Ilocos, Zambales, Bataan, Batanes, Babuyan ug Calayan Group of Islands. Atong sayron ng panahon sa ubang bahin sa nasod, sa Luzon maayo ang panahon sa Metro Manila, Puerto Princesa, Legazpi, Tuguegarao, Lawag ug Tagaytay karong adlaw. Apan masinati ang katag-katag nga pag-ulan sa Calapan. Sa Kabisayan, mapanganuron ug ulanon ang Burongkan, tuloy sa thunderstorms sa Dumaguete ug Tagbilaran, samtang maayo ang panahon sa Sugbo, Tacloban ug Iloilo. Sa Mindanao, mukatap ang pag-ulan sa Cotabato ug Butuan. Mapanganuron nga dunay katag-katag nga pag-ulan ug thunderstorms sa Zamboanga ug General Santos City. Maayo ang panahon sa Metro Davao ug Cagayan de Oro. Maayo ang panahon sa tibuok sa Metro Manila hangtod na sa Biyernes. Nindot sab ang panahon sa Sugbo hanggang sa tibuok semana ug sa Davao masinati sab ang maayo nga panahon nga bulungtad sa tibuok semana. Maukad to ang latest na dagan sa panahon. Balikan ni Menchu. Daghang salamat, Pat Fernandez. Huwag mo kadto ang Solar News Cebuano hangtod ug mapuhon. Ako si Menchu Antigua Macapagal. Daghang salamat ug maayong hapon.